Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kininig po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makikuban ka ninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o gapitsa 2 na. Buwan sa Hulyo to'y ga 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may skutaran karon nga buntaga mga kaigsunan. Tropical depression nga si Henry nakagawas na kagabi sa Philippine Area of Responsibility CONPAR. Straight to the point. Tabitahin taon may gala, so nindot na ang atong kahintang sa panahon karon na improve na mga sukin tigpaminaw o mag-expect ta sa weekend and weekend bitaha na ang atong kahintang sa panahon. Ato sa nihatagag pagtagad dubutaga mahigala sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kadtong parking boy nga nigukod sa nisuway og hit and run sa traffic enforcer kagahapon nga ato mahigala nga nakuha nga report exclusive diri sa DYHP RMN Cebu. Pinagi ni kasamang Arnold Bustamante mahigala, ha? Ni gukod tog suway mahigala sa usa ka driver nga hit and run sa traffic enforcer. Matod pa mga kagalaan nga pasidunggan kini sa CCTO. Maayo ra pod nga pasidunggan, no? Kay kita sa DYHP RMN Cebu o kay FM kita may niuna gyud og hatag og konsiderasyon og mga pahalipay in town day. Atong gidala desto Sibianan mahigala gumikan kay at least nakatabang siya mga kagalaan niadtong maong traffic enforcer nga gidasmagan mga higala ining maong driver. Straight to the point. Aton hitagag pagtagad butagas tuban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. CCTO sa pinagi ni Raquel Arce nagplano nga tabangan kini ang maong parking boy mga sukin tigpaminaw. Straight to the Si point. Vice Mayor Tomas Osmiña ni duaw sa traffic enforcer nga naa karon sa Tambalanan. Human gidasmagan sa usa ka SUV at tubangan nga bahin sa Kapitolyo. Straight to the point. Matod ni Osmiña pasakaan gyud og kaso ang driver sa SUV og ireklamo kini ngadto sa Land Transportation Office aron matangtangan sa iyang lisensya. Straight to the point. Pagtagad mga kaigalaan, no, kaya kinahanglan gyud nga mapasakag kaso ni kay ngano man hit and run maguday niya government employee na empleyado mga higala sa gobyerno nga nagman sa trapiko git dasmagan. Ang parking boy may gani ni aridaan mahigala sa atong istasyon. Ato ni hatagag pagtagad sa mga higala kay kini ang matawag na to mahigala ga heroic tong iyang gihimo sad mga kagalaan nga iyang gigukod kining mao mga higala nga nakadasmag in traffic enforcer. Ato ni hatagag pagtagad ron mahigala atong review ang CCTV. Ako na nang gipost mahigala sa atong FB page. Pero ato ning hatagag dugang diskusyon karon nga buntaga. Straight to the point. Samtang sa laing bahin konsehos dakbayan sa Sugbo mag-special session ugmang adlaw. Human sa init nga debate kabahin sa pagsupak ni Vice Mayor Tomas Osmiña pag-usab sa original nga ruta sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT. Straight to the point. Ato sinintagay pagtagad dubutagas sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 380 ka mga tinun-an sa San Miguel Elementary School didto sa lungsod sa Cordova. Nagantos nga masudlan og tubig uwan ang ilang tent nga gihimong temporaryong classroom samtang nagpaabot sa permanente nga building. Straight to the point. Looya in town sa mga estudyante mahigala nagmantinil og tent lang sa in town. Ang kadto mga kaigsunan na to, mga estudyante nga tuas sa mga nalinugan mahigala wa pa maayo ilang mga classrooms. Daghan pang problema kakuwangan sa to mga classrooms. Dili kini mo giuna mga kaigalaan karon sa tong gobyerno na unsa na ning kalakiha. Ang grabing kinawatay sa kwarta sa gobyerno, mali-malitang kwarta mga sukid tigpaminaw, nabulahan ang mga buaya samtang ang mga tinun-an in town. Nagantos nga naa sa mga tent nagklase.
Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga mga sukit tigpaminaw. Kinawatay sa kwarta sa gobyerno, wa hatagig pagtagad. Ha? Unya ang selective justice mga sukit tigpaminaw karon nga mo hinungdan nga sako nang giingon dili nimo mabasol. Kining ato mga kaigsunan sa Iglesia ni Cristo o kadto mga sympathizers nga nihimo gyud og rally mahigala pag-express na sa ilang sentimento gumikan sa nakita karon. Ha? Day kinawatay sa kwaltas gobyerno samtang di mahigalay mga nabahaan. Day kinawatay sa kwaltas gobyerno samtang di na mga estudyante nga nagantos. Nga naa magklase sa mga tent nga mauwanan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga mahigala. Ha? Sa atong pagban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Og point. ang obvious mga higala nga selective justice. Ha? Ato sa ning hisgutan rubutaga. Kinsa may dili makakuan in taon, kinsa may di maka-observe. Ang mga tao may gala naka-observe, kadto na lang mga kagalaang mupiyong sa ilang mga mata ang wa mahibaw nga di mga kagalaan gani ka mo supa ka gani, mutingog ka gani batok sa korupsyon sa administrasyon. Korupsyon mahigala sa kwartas gobyerno, ikaw ba mahigala mo'y pahilomon? Straight to the O point. ni mga higala ang nahitabo mga sukit di paminaw nila ni Senador Rodante Marcoleta, nila ni former Secretary Mike Defensor nga sila mahigala magipanggukod karon o mga kaso nga non-bailable. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad rubutaga mga sukit di paminaw kay kinini ang kung equal lang ang pag-implement sa balaod okay ra na, pero kung gamito nimo mahigala pag-weaponize, pag-persecute mahigala sa kontra mahigala sa politika o pag-persecute sa mga tao nga mubarog mga kagalaan og musulti batok mahigala sa korupsyon, foul kana mga sukit di paminaw. Straight to the point. O ang mga tao naka-obserban, ang kadto mahigala mga senador nga dapig mga kagalaan sa Malacanang, why problema, why tatsa. O ngani, bisa pag katuto ang mga senador nga di mga higala sa kay Tano Black, maurigi panggukod, pero kung balito ka mga sukit di paminaw, mahayahay na po ka. Straight to the point. Kay si Buyeng Remulla ray bahala, kanus amo hilaw o kanus amo hinog ang kaso. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga mga sukit di paminaw itong i-discuss ha. Kay ang iya mahigalang giingon, hinog na ang kaso. Ha? Ang kang Jinggoy, hinog na ang kaso, nadayunan yung kahinog. Ha? Gumikan mga sukit di paminaw kay wa man gyud mo balitok si Jinggoy. Si Joel Villanueva nga giingon nga hinog na, ni balitok man, ni balik og kahila. Atong hitagan pagtagad rubutaga sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Lakip na si Chis Escudero, wa na, hayahay na. So, kini mga kagala ng mga tao naka-obserban, dili man na mga bugo na mga tao kay bawo man na sila unsay nahitabo ni karon, unsa ning sitwasyon naron. Straight to the Ato point. ni hatagan sa pagtagad rubutaga sa atong pagbanuban dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni dayon gyud sa iyang biyahe sa Canada taliwa sa mga protesta sa Iglesia ni Cristo o INC o inguman sa mga supporters niini. Straight to the Mga point. sympathizers nga ni-appeal sa maong protesta. Straight to the point. Samtang idayon sa INC ang ilang protest action karong adlaw, apan dili na sa EDSA human gikanselar sa Quezon City LGU ang ilang permit. Adto na himuon sa Liwasang Bonifacio ang ilang panagtapok-tapok karong adlaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, usa ka barangay sa Zamboanga City, usa ka grade 11 nga tinun-an ni Dunggab sa iyang duha ka mga classmates nga giingong nang bully kaniya. Straight to the point. Nasailan sab nga ang suspect gipugos matud pa sa mga biktima pagpasuyop og marijuana. Straight to the point. Pagbalik sa drug sab karon nga buntaga mahigala porbida. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat.